Kog UDI. Korean Red Fanex Ginseng ang nag-unang sagol sa okirahan. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalang? Gusto ba ka makakat-on mo sakay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O, ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lokop kapabudan, 22 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag sa mga tudling sa atong balitang nasunod karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang laray sa atong balitang nasunod. Nadawat na karon sa gobyerno sa Pilipinas ang pinakabag-ong mga doses sa Pfizer COVID-19 vaccine gikan sa COVAX facility nga ana sa 180,000 doses. Matod sa Bureau of Customs, ang 188,370 doses ang maoy ikaduhang launch kini sa kanhing mga bakuna o mga bakunang miabot dinhi sa nasod sa Pilipinas nga donasyon gikan sa COVAX facility. Oga ikaduha, gikan sa World Health Organization, giya sugat ni National Task Force Against COVID-19 Assistant Secretary Wilben Mayor ang maong mga packages sa mga bakuna kagahapon adlaw. Gipaniguro sa ba niini nga aduna pay ubang mga bulto sa Pfizer brand ang moabot dinhi sa nasod Pilipinas sa bago pa mutungtong ang buwan sa Oktubre. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, nag-apila karon ang Union Workers nga angay gayod manindigan si Health Secretary Francisco Duque kung tinuod kining adunay marasakit sa healthcare workers. Matug ang Union Workers sa President Cristy Villahermosa angay awhago na sa nasambit ng opisyal ang healthcare workers nga magkahiusa nga idungol nganha sa Kongreso o gaawhagon nga i-amyenda ang provision sa Bayanihan Law nga angay gayong adunay direct contact ang healthcare workers sa COVID-19 na patients nga makadawat sa special risk allowance kon SRA. Matod kang Villahermosa nga kung sumadahon na risky gayod ang mga non-COVID referral hospital tungod matod pa nga posibleng carrier gihapon sa virus ang maadtungan ha kanila. Gika na yun sa nasambit nga opisyal nga gikinahanglan magkahiusa ang DOH sa uban ang mga national
Healthcare Workers Organizations. Aron nga mas mamahimong epektibo ang pagbatok sa COVID-19 nga karon padayong nagkuyanap sa lain-laing bahin sa Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras, samtang sa laing bahin na nindigan karon o ni Barug karon nga way gihimong dautan sa mata sa presidente. Si Health Secretary Francisco Duque III. Inaanan na imong pamahayag ni Presidential Spokesperson Hare Roque. Humana ang mga panawagang gikinahanglang mukanaog na nganha sa iyang katungdanan kining si Roque. Bisan pa man nga daghan gayod ang gustong mo pahawa na nganha sa iyang katungdanan si Duque, wag yapon na nahimong bag-o nganha sa presidente ang iyang posisyon. Nga na sa pagpabilin kang Duque isip kalihim sa Department of Health. Bago ninigi ka na yun ni Duterte nga kun na ugaling. Magpasya o magdesisyon kining si Duque nga hingpit na nga mukanaog nga na sa iyang katungdanan. Irespeto gayod kuno kini sa presidente. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 ang atong oras, sa mas ni kunod kuno karon ang reproduction na number sa COVID-19 sa National Capital Region. Kana subay sa pinakaulahing dato sa Octa Research Team, diyan na naa sa 1.39 karong buwan sa Setyembre, partikular ni atong Petsa 2. Ang reproduction number mas ubos kini sa 1.43 sa ulahing adlaw sa buwan sa Agosto. Tungod nini sa record sa Octa, posibleng mukunhod pa ang mapatig nga reproduction number sa rehiyon sa ikatulong simana ning buwan sa Setyembre. Kasayran nga ang reproduction number mao'y nagapunting kun unsa ka halapad ang pagtinapdanay o pagtinakdanay niining COVID-19 nganha sa usa ka individual nga nagpositibo. Samtang sa parehong pagtuon sa grupo, milugwa nga 7 kalungsod sa NCR ang mikunhod ang growth rate sa virus sa single digit. 9% na lamang ang growth rate sa COVID-19 dito sa may Muntinlupa, Malabon nga adunay 6%. 4% sa Quezon City, tag 3% sa Valenzuela o Caloocan, samtang 0% sa Manila o Pasay. Sa laing bahin dito sa probinsya sa Laguna, punuan na karon sa mga pasyente ang lain-laing mga ospital dito sa Santa Rosa, Laguna. Tungod sa pagsipa sa kaso sa COVID-19, matod kang Santa Rosa Mayor Arlina Arcelias. Pamatuod niini nga naggikan siya ni adtong milabay nga mga adlaw sa mga ospital. Nga na sa ilang munisipyo diin iyang nakita nga aduna na'y daghan gayong pasyente. Oga ana-ana sa full capacity ang mga ospital. Usa sa mga gikatubang karon nga suliran mao ang pagtaas sa COVID-19 kaysa sa didto sa ilang AOR. Sa karon na hugot nga health protocols ang ginpatuman didto nga dapita. Oga aduna gayoy ipatuman usab nga penalidad nganha sa mga individual nga nagmagahi sa pagsunod sa quarantine protocol. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:28 na sa buntag. Ulahing tudling sa atong balitang nasunod karong buntag. Nagpahinomdom karon ang pamunuan sa Bureau of Quarantine sa mga dayuhang muadto dinhi sa nasod Pilipinas nga magparehistro sa One Health Pass online na portal. Kini matod kang BOQ Deputy Director Roberto Salvador Jr. nga mamahimong sistema na sa nasod Pilipinas sa aron nga mapapaspas ang pagproseso sa COVID-19 related requirements sa pag-abot sa airport dinhi sa nasod. Gawas niini gipanawagan na sa nasampit nga opisyal ang tanang OFWs o mga non-OFWs nga gusto mo adto dinhi sa Pilipinas nga mutamod nganha sa nasampit nga pulisiya. Bot pasabot tulo ka adlaw bag-o mo bisita dinhi sa Pilipinas, gikinahanglang magpa-register sa online portal para makakuha sa transaction number. Samtang usa ka adlaw bago ang flight sa Pilipinas, gikinahanglan unang mag-fill up sa e-health declaration form ang mga biyahero para makakuha sa QR code. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:29 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagpadayon, atong ihatag ninyo kining taho alang sa atong panglawas sa tulga nato ni Tinig Do sa Lulu Iluspa. Tinig pang kalusugan. Tinig ng Bayan.
Higala, nasulayan na ba nimo ang Yaki Liniment Oil? Hala, kung wala pa, sulay na. Hilabi na kung kanunay nagasakit ang imong likod tungod sa kadaghang trabaho. Kaya ang Yaki Liniment Oil makawagtang sa panuhot, mga higala. Ang mga epektibong mga sagol nga herbal plants sumaoy muwagtang sa sakit nga ato ang ginabati. Karong panahona, dili kalikayan tungod sa pagbag-o-bag-o sa panahon. Dali mataptan og balatian ang tao. Ngano, tungod sa hugaw nga palibot, dili limpyo nga tubig ang ginainom, daghang bakterya o fungos ang mamahimong hinungdan sa skin problem usab. Ang fungal infection o sa mga problema sa panit, hilabi na sa mga bata o mga hamtong, maghimo kini og nuka o katol-katol sa panit o kung masubrahan o kot-kot, nako, mao nang mamahimong dagko kaayong samad. Ang ubang panit magmala, dry, ang uban murag himbis sa isda, ug ang uban magbutoy-butoy, unsay maayong buhaton aron masolusyonan kini. Ala sige. Inani, hinlui og limpyuhi og tarong. Unya pamalhon pinaagi sa pagtrapo sa limpyo nga panapton, unya haplasan sa Yaki Liniment Oil. Mao ka na ang tama nga buhaton. Kay nga no, ang Yaki Liniment Oil dunay taas nga antifungal properties, patyonia ang mga fungos og bakterya, maong dali kini mamaayo. Kinahanglan usab nga kung dunay katol-katol sa lawas, likayan ang mga pagkaon nga makapasamot, hilabi na ang pagkaon sama sa ginamos, bulad, itlog, talong ug uban pa. Naanapod na. Kulang na lang maingon ay naginhawa. Bito mga higala, inana gyud kung gusto nato og dili ta magsakit, magsunod gyud ta og maayo kung unsaon nga maging healthy kita. Gikinahanglan usab nga pakusgon ang ato ang immune system pinaagi sa healthy diet. Mao lagi ba? Regular exercise, inom og eksaktong kadaghanon sa tubig, og Yaki Herbal Capsule isip food supplement tungod kay ang Yaki Herbal Capsule kumpleto sa nutrients nga gikinahanglan sa maayong panglawas. Inana mga higala ang atong lawas, mura rang gihapog sakyanan ba? Makina sa sakyanan. Oo, pagka nagkadugay na, kailangan na gyud og maintenance. Mao ni ang atong gina istoryahan karon, maintenance. Klaro ho nato mga higala nga kung problema sa panit, Yaki Liniment Oil ang EHA Plus. Sa pagpakusog sa immune system o resistensya, Yaki Herbal Capsule ang tumaron. O gusto pag yun nimo, ang ato ang kopi Yaki 7-in-1. Tungod ni mga higala, amo ka mo ginaawhag nga magpadala gayod, palihog sa inyohang mga mensahe, mga pangutana ba o kasinatian, kay basin makatabang man kini sa inyo ha, ilabi na sa mga uban natong mga kahigalaan nga nagpaminaw karon nga wala pagayod na nakumbinsi nga masulayan ang ato ang mga produkto. Mao kani ang number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing.
Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island, Garden City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:35 na sa buntag. Sa mga tubling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Atong unahon kini mga panghitabo nga napatig dito ng Dabita sa may P. Palma. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Isang magsasaka na taganib sayap ang hinihintana abaya ng libing pag-alas 11 na ng hating gabi kagabi dahil sa kanyang pagpalaboy-laboy sa area ng palengke ng nabanggit na bayan at ng sitahin ng mga rumorondang mga pulis ay nakunan ito ng patalim at ng dalawang pakete na pinaniniwalaang shabu. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant or Captain Jose Ryan Ferranil, ang hepe ng Libungan Municipal Police Station, na kilala ang suspect na si Edna Quirino, 24 anos, walang asawa, isang magsasaka at residente ng Barangay Anunang sa bayan ng Milsay at Cotabato na nasa kalagitnaan ng palengke at pinalutang na lutang, walang ginagawa kundi palakad-lakad lamang, at ito ay sinita para sana sa kasong curfew or by paglabag sa curfew. Ngunit nang ito ay idinaan na sa pangangakap ay may bumubukol sa kanyang bewang, at dito na pag-alaman na ito ay isang uri ng patalim. Nang itinuloy pa ang panganggap-kap sa kanya, ay nakuha ang dalawang pakete na naglalaman ng pinaniniwala ang shabu, at hindi ito masagot-sagot para saan niya gamitin ang nasabing shabu, at kung uuwi pa ba siya ng Midsayap gayong maghahating gabi na, at dito na nga napatunayang lutang na lutang talaga etong si Quirino. Kung kaya't agad na tinawagan ng barangay official at media upang idaan sa proseso, at ngayon ay nakakulong na sa custodial facility ng Libungan PNP, at ngayong araw na ito ay ihaharap sa sakdal para formal na maisampa ang kasong paglabag sa curfew, paglabag sa possession of bladed weapons at illegal drugs. So yan ang latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villa Soto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Nang Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villa Soto gikan sa Maya P. Palma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laray sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan.
tinig ng bayan. At ulapitan kini nga probinsya sa South sa Cotabato, nagapadayon karon ang hot pursuit operation sa kabulisan sa mga armadong langkob guno o kini nga mga tinunan sa NPA Front 73 Sparrow Unit human nga gipatay nini ang usa ka miyembro sa CAFGU nga kaning NPA surrendery sa munisipyo sa Tibuli South Cotabato. Kanang nanahimong pamahayag ni Police Major Irish Parangan, ang hepe sa Tibuli PNP. Giila sa nasambit nga opisyal ang CAFGU nga si Adam Dao. Ana sa hingkod ang panuigong residente sa nasambit nga barangay. Sigo ni Parangan, nahitabo ang insidente sa barangay Datal Dlanag kung asa nagpahulay matod pa ang biktima sa iyang panimay. Di ang gisod sa sospek nga nagpailang si Ka George nga miyembro sa Front 73 Sparrow Unit. Og pipila ka mga kaubanan ni ining armado kuno sa tag-as nga mga armas dahil matud bang miya dagan si Dao aron na mo ipsot apan nababagan na siya sa mga kaubanan ni Ka George og dito na giya luthang na igo sa laing bahin sa lawas ang biktima nga may hinungdan sa iyang kalit nga kamatayon. Giangkon sa nagpailang si Ka George ang gihimong pagpatay kang Dao tungod matod pa sa pagkalasa nini nganha sa ilang kaubanan. Og aminado usab garon ang kapulisan nga dugay na ang bahad sa kinabuhi sa nasampit nga biktima bago pa ang pagpatay kaniya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dito sa may Davao Region, tinig ng kanayunan, ideklara karon ang COVID-19 outbreak sa usa ka barangay dito sa Davao City human nga mapatik ang kapin usa gatos katawo ang na-infect sa virus. Giabutyag ni Barangay Captain Delfina Galicia Jr. gikan sa Barangay Buda sa Marilog District, Davao City, nga nagsugod ang tinapdanay sa usa ka lamay dito sa Purok 5 Barangay Buda. Laki pa matod pa sa mga natapdan mao ang kabanay sa namatyan og ingon man aduna pay mitambong sa usa ka religious activity kung asa paspas ang nahitabong transmission sa virus. Hilabi na nga wa misunod sa minimum health protocols og social distancing ingon man bisan ang pagsulob og face mask og face shield sa mga tawo nga mitambong sa maong kalihukan. Sa karon niabot na sa 103 ang kaso sa barangay o dito sa nasampit nga barangay gikan na sa siyam ka mga purok sa ilang ginsakban na duga nga usab garon. Matod pa ang problema sa kawalay kooperasyon na sa mga residente dito nga dapita hinungdan nga nagakatag na karon ang COVID-19 na ditong dapita o sa karon hugot ang ginapatuman nga pulisiya sa barangay o pagasilutan gayod ang kinsamang dili mutamod sa ilang pulisiya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin atong lakbitan ang probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan. Mitaas karon ang level sa tubig baha dito sa may Dato Muntawal, Maguindanao. Miabot sa critical level sa ang baha dito sa may Tunggol Bridge sa munisipyo sa Dato Muntawal. O adunay pipila ka mga barangay na ang naabta na sa tubig. Nanawagan si Dato Muntawal MDRRM Officer Bal Kadiding sa mga residente gilid sa Pulangi River nga dayong mag-alerto o mulalin kung ugaling mutaas na gayod ang level sa baha nganha sa ilang lugar. Andam na usab ang LGU Dato Muntawal sa pagpamuno usab sa ilang mayor alang sa imong evacuation center o evacuation efforts kung kini gikinahanglan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:43, samtang sa laing bahin, dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga dito gihapon sa may South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig. Giya lockdown ni Malapatan Mayor Salway Sumbo ang municipal jail human nga nagpositibo sa COVID-19 ang mukapin 30 ka mga pineriso. Apil na mga personahe sa Bureau of Jail Management and Penology. Gumikan niini gidid an una ang dalaw sa nahisgutan nga pasilidad samtang nagpahigayon sa disinfection og ingon man kining contact tracing. Lagi ba gidid an sa mayor ang pagpauli sa mga outgoing personnel sa prisohan aron paglikay nga matakbuyan ang ilang mga ulian nga pamilya. Gibutyag usab sa mayor nga gawa sa mga pineriso nagpositibo usab sa COVID-19 ang lima kini ka mga department heads. Luyo nga ginamonitor sa taga municipal health office tungod nga asymptomatic samtang nagapatuman sa work from home. Gika dugang ni Sumbo nga karon lamang nahitabo ang pagtaas sa COVID-19 cases nga anana sa 54 kumpara sa 12 kakaso ni adtong milabay nga buwan. Tinig ng kanayunan,
tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5:44 na sa buntag. Katuang langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Unya sa atong pagbalik. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Mga balitang lokal atong ihatag ganinyong mga detalye o atong suwayang makauban. Ang ginsabay pwede na itong makuaga impormasyon kalambigit nining aduna kunoy I don't know kung mangayo kita update kalambigit nining atrocity kuno dinha sa may Magped may Pikit North Cotabato aduna kunoy paglalin sa pipila ka mga pamilya mangayo kita update kung kumusta na ang pagpadigayon ini sa LGU ni papauli na bang mga pamilya o unsay hinungdan sa maong paglalin o kining pag-evacuate ba pag paghawa nini nga mga pamilya gikan sa ilang panimay paingon sa safer ground. Alas sa 5:45 kana human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Hangad sa imong orasan o gahigda pa kain taon panilhing na sa imong nataran. Alas 5:45 na sa buntag. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pakana, o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkangko, maayo ang resulta, MMV's Premium. Maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, alas 5:46 na sa buntag. Mayong buntag kay Marcelo Polinar o kay Jerry June Malintada Pua. And sa Good Malin family din na sa may barangay Old Bulatuka. Tinig ng Bayan. Karong nga tang na, ganyan pa din naghuwat. Oo, basing nadugay na nagsakay tricycle din ang dapita. Ana sa linya ng atong kauban, gikan din na sa may mega market ng Dakbayan sa Gidabaon. Aron mohatag ka na ito, nining mga presyo sa mga palaliton din ang dapita. Ana sa linya ng atong kaubang, si Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pangilihan. Tinig ng Bayan. Maing buntag sa karon atong sayrod ang presyo sa pipila ka mga isda dinhi sa Gidapawan City Public Market kung asa ang tilapia na sa 130 pesos ang kilo sa gagmay, ang dago na sa 150 pesos ang kilo, ang bariliso na sa 170 pesos ang kilo, ang burot na sa 170 pesos ang kilo. Ang galunggong nasa 120 pesos ang kilo, ang bangus nasa 180 pesos ang kilo, ang pirit nasa 140 pesos ang kilo, ang budburon nasa 170 pesos ang kilo, ang barilis nasa 450 pesos ang kada kilo niini, ang buntot nasa 250 pesos ang kilo, ang matambaka nasa 200 pesos ang kilo, ang mayamaya nasa 380 pesos ang kilo, ang lapu-lapo nasa 380 hangtod 450 pesos ang kilo niini depende sa kadakon. Ang pumpano nasa 350 pesos ang kilo. Ang walasugi nasa 600 pesos ang kada kilo niini. Ang pasaya nasa 360 pesos ang kilo. Ang nukos na puti nasa 380 pesos ang kilo. Ang hito nasa 200 pesos ang kilo. Ang haluan nasa 180 pesos ang kilo. Mauka na ang presyo sa pipila ka mga isda din sa Gidapawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 49 minutos uman milabay, alas 5 sa buntag.
Ning atag na mga yung kitag update ta kalambigit ni ning atrocity kining panag-inkwentro ko no duha ka mga pamilya din na sa may area spigit og ubay-ubay nga mga pamilya ang milalin mga kitag update kalambigit ni ini atong makauban karong buntaga ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer MDRRM Officer din na sa munisipyo sa Pigit si Ma'am Tahira Kalantongan. Hello Ma'am, magandang umaga po. Live po tayo dito sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM. Opo Ma'am. Likewise, good morning po. Opo Ma'am, saan po partikular na mga barangay ito pong affected na mga residents dito po sa nangyaring kaguluhan ng dalawang pamilya, ma'am? Ang ano kasi, it is only parang rido kasi yan. Na that was since August 25. Yes, 25 ba yun? Oo. Basta kay later part na ng August. So, may nangyari kasi na insidente dyan sa may, sa Balatican, kaning barangay Balatican, that ang mga pinaka-formers ng kuwan is katong mga nasa, naabito sa taas sa bukid, naabito dyan sa between the boundary of Balatican and Dalingawin and so far until sa kuwan, si Senior Malaw, or basta kay Balatican na siya sa part na siya sa Balatican. Ma'am, ilang mga pamilya po ang naapektuhan, ma'am? And temporarily, saan po sila nakikisilong? Asa sila nakasilong karon, ma'am? Na sila diyan sa may barangay no si Chumig Kampong sa Batulawan. Ang natabo magudana, dili magudana sila ingon nga sabay-sabay that was ang nag-start na siya. So ubay-ubay lang ko dili good siya ingon nga daghan. So antud nga nagmedyo nag-escalate ang panghitabo and then napod ang mga tao na fear to die siguro sila or kwan kasi syempre resilient naman unta ng mga tao diya pero that was the time na talagang may nagkano so far unidentified pa rin kung ano talaga ang cause but then some of them told us na na-adon na siya sa between two factions sa taas so until nga nakaabot lang na siya yun nga kanang naabot na sa punto nga sila-sila na yun unayay dito sa taas. Unsang pamilya ha, o grupo ang involved ini ma'am? As being told kay kami nag-validate naman po din sa mga tao pag-abot nila diyan sa evacuation center as far as the IDPs are concerned gusto na balaan nila is between two faction MILF and MNLF. Ah okay. So gikan August 25 until now may atrocity gihapon ga kahitabo ma'am o buto-buto that's why nagpabilin ba gihapon kini mga pamilya ma'am dinha sa evacuation? Speaking of buto-buto, so far wala naman po. Pero ang mga tao, due to fear siguro, naalagyapon sila, ang uba naalagyapon sila sa evac center. Katong dito din sa far-flung area nga naagis taas nga maglisod sila kanaw in case nga na ay matabo, naalagyapon sila sa evacuation center as being told by BSW diyan sa kaatong amo ang mga tigbantay dito nga mag-validate kung sa bagay panghitabo. Naalaman na sila diyan sa sitio may kampong, it's very near sa highway lang, terrestrial highway. Ah, okay. So, pila ang rough estimate ka mga pamilya, ma'am, ang nilalin, nag-evacuate? Actually, the first day of the validation, naamin nakabot sila of 257 families. But as of this time, katong later na, naabot na sa 336 or something. Basta almost 400 na sila sa taas, sa evacuation center. So, nagkadaghan, ma'am? Nadugangan? Nagkadaghan before pero by this time murag wala naman sila sir wala na ingon nga naapam ang uban naapam sa evacuation center siguro na sa mga 70% of it naapa sa evacuation center and some of them katong dili pod ingon nga nagyud sa taas gyud katong dito gyud sa area nga we're in dili gyud makaya ba kung in case nga naay matabo nga kuan so na sila diha so at least wala man ni napabay-an ma'am nahatagan mag assistance gikan sa LGU. Yes, right after the validation, day after the na-anadayon sila tagaan. Ah, okay. So, unsa iya mga lakang karon, ma'am? Ay, baka pa na, pag-interview na ko ng radio, ha? Unsa iya mga lakang karon sa LGU, ma'am, uban na sa lain-lain mga ahensya. Ado na ba iya forum, kining tawag na ni, emergency meeting, ang ipatawag sa LGU, aron ma-istorya kining mga lideres sa duha ka faction group din hang dapita? Yes, sir. Kasi, naturally, naman na, yun na nakasanayan na maguna sa pikit niya. Mga ina na mga butang, sir,
ginapuan yun na siya sa LGU, especially the mayor is also mostly concerned yun siya kuan. So, nanay, na ongoing ang negotiation, or siguro tapos na ang negotiation, but then, the people are still staying kasi nga, due to fear na sila siguro. Okay. Kung sa negotiation, right after the incident, right after the kuan, nanagyo na negotiation. So, di, naanamag yun na, pero malo naman ang mga tao, di nagyan sila kuan ba. Siguro, wala na may buto-buto, wala naman po, wala naman po so far, wala na may mga forward incident reported later. Mm-hmm. So siguro, nakakuha na sila ang negotiation. Oh, and after sa evacuation, wala ba mo nagka-problema nga adunay naarabay COVID-19 karon in terms sa transmission o kining tawag tayo ni protocols dito sa mga evacuation centers, ma'am, nga ilahang nga gisilungan? Right, sir. Mauna yung mga ginamong foremost yung nagiunan, sir, since we have kabalo naman kita kung sagyo ng panahon karon. So we tried so much na primero nag-community kitchen mi dito. Tapos, ipakuha na mo, ipanay na mga tao dito. We place them in a well nga area nga we're in, at least kahit paano. Maski nato nga dilipod nato ma-full good na ma-enforce ang protocol system. Kaya kabalo naman ka sa mga tao karon. But then, wala man po minakuanan nga sa so, upay, naman po ng taga-retune, naman po ng mga concerns, naman po ng ubang stakeholders na ito nga nagkuan sa ilahan, natabang po sa ito. Ah, okay. Pero at least, confirm ma'am nga, wala ba'y namatay, napagan, atol sa maong insidente nga either miyembro sa duha ka factions or sa mga sibilyan? Sir. Right after the incident, na may balita dayon nga naaday nakabsan og kinabuhi nga isa on both sides naaday na ano sila nga mga wounded. Pero dili pud ingon nga daghan kayon casualties. Di man ba ingon nga battlefield na gyud, di man ginaingon nga nagkuha na gyud for shooting na gina sila diha kay kanaganing padaganay lang gud. Pasabot-samba lang gud na diha. Oo. Pero kining mga wounded o kining isa ka casualty, unsa ni ma'am, civilian eh? Dili, sir. Dito gina sila sa katog yung mga kuan, mga concern yun nga nag-away. Mm-hmm. And hopefully nga, at least taas pa na eh, kung adunay 70% nga nabilin din sa kuan, ma'am, no? Din sa temporarily gisilungan. Asa man sila, ma'am? Gymnasium na ilang gisilungan o din sa ilang mga kabanay? Di, ang uba na sa ilang mga kabanay. Oh. Ang uba, naagyan sila sa... Ang uba, naagyan sila sa evacuation center within... nag-built me dito temporary shelter for them. Tapos kung medyo kay kadumagong panahon na katong pagkatabua na mag-iulan nga kusog, so ang uban na sa ilang mga kabanay, ang uban na sila sa mga building, we put them in a place where inaala na sila diha nga at least safe po sila. Pero kadaghanan yun, sir, na sila sa temporary shelters nila. Mm-hmm. So kining duha ka mga grupo, ma'am, unsa man ni usual na gyud ning ga inkwentro dihang dapita? Faction na ginika ni Adopa? Yes, sir. Since pa na siya, katupang una pa nang nai-review diha, pinapod niya po ng mga foremost concern. Ah, okay. Yeah. So hopefully, at least, kining nagpabilin ka ng 70%, aduna pa ikatunol ini ang LGU, ma'am, nga hinabang? Sir, we are also trying na makater na to sila, but then, daghan mga mga stakeholders nga nagkakuan sila sa mga NGOs. Tapos ang uban, mga kaparintihan. Kaya di naman po na nato makaya, sir. Ngayon nato adlaw, nag-nato na silang kung anong. Kaya kabalo, baya ka nga. Dili lang ka na itong problema. Almost is the pandemic na yun. So, we have to face it right na. Dili ko nato na sila ma-perfectly nga matabangan. Yun nga, naagyan. Pero, naman po yung okay nga. Kanang mga ubang stakeholders, mga NGOs, and then sila po. Pero siguro karon, sir, karong urasa or panahon na siguro abang ko katawag dito sa atong NK na mag-good meeting and ako'y training. Siguro, di naman ringon, 70% na ringon na siguro sila di ang kanang come and go lang bitaw ganit, sir. Kung gabi, dito sila. Tapos kung madlaw, uli sila dito sa ilaha. Ah, okay po. Okay. At least, dayang salamat sa impormasyon imong gikabahin na Ma'am Tahira o amping ka mo din ha sa kanunay. Yes, sir. Okay, yes, sir. Thank you very much. Laing buntag, nga na kanimo, ma'am. Yes, likewise po. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7.
Joy FM. Inyong nadunggan ang MDRRM officer din sa munisipyo sa Pigit North sa Cotabato si Ma'am Tahira Kalantongan, no? So nato ba daing August 25 subay sa datos sa ilahang monitoring, August 25 diang miulbo ang panagbangi bingkil kuno sa MNO ga sa MI nga grupo, although Rido in connection gihapon sa Rido kini nga nasampit nga insidente o atrocity dihang dapita. Tinig, no? So sa karon hopefully nga gamay na gyud ang nabilin dito sa kining temporary shelter nila nga ginapunduhan, og hopefully nga di na mo insert pa in town ini ang problema sa COVID, no? Kay in town pag evacuation center in town, maghuot gyud ang tao, expected na gyud nga nung ana. Ala sa 5:59 ato nang siren ang mamahimong dagan sa panahon. Atong nga kumusta oni og kumusta ang mamahimong dagan sa adlaw karong adlaw, kining panganod ba karong adlaw? Ana sa linya gikan Pag-asa DOST ang atong kaubang si Alvin Bautista. Tinig ng bayan, weather update. Weather update. Yes, kaubang Alvin. Magandang umaga po at isang matuwasay na araw ng Biyernes sa ating taga-tagig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Wala naman po tayong anumang nakikitang sama ng panahon o low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Out monsoon track naman ang weather system na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon. Napagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kinapawan at mga karating bayan ito ay makakaranas po ng maliwalas na panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Pero asahan pa rin po natin ang mga biglaang pag-ulan, pagulog at pagkidlat. Dulot po yan ng mga localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula timog kanluran hanggang timog na may banayad hangga sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 22 hanggang 35 antas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:36 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:50 na ang hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, it's po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Alvin Bautista. Oy, impunto alas 6 na ang atong oras. Oy, alang sa itong mga biyahedor ha, kanang mga gamotor-motor sa daran, amping intawon ka mo. Kay tungod nga kagabi, adunay insidente dinhang da kagahapon. Adunay insidente sa vehicular accident dinha sa may area sa makilala diin patay on the spot, no, ang motorista, ang biktima ini mao si Jimboy Leva, residente kini sa Purok 2 sa barangay 2A, Purok 2A, barangay Pag-asa sa Malanga North Cotabato. Nahitabo ang aksidente dinang bahina sa may National Highway, partikular sa barangay Bulacanon sa munisipyo sa Makilala North Cotabato. Nakaiagom kini gasamad sa iyang uog laing laing bahin sa iyang lawas, hinungdan nga nabugtuan kini sa iyang kinabuhi. Wala kita igong oras sa itong pagpanag-upan sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Masunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong kauban ngari si kaubang Grace, kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Subli kitang mag-uban karong adlaw nga Lunes. Manamil kanyog mag-ingon, higala ang nagpakabarang katawahan may mataog dalunggan sa marambuon nga katilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Na naunsa man ang bata, ganiha ra man na magsigigila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferasi.